Kali kameraman. Lagi. Ano gitarong naman. Bijuin ako dere. Asa dapit. Nada mi duha ka. Sige. Kanang tarong ba? Nalagi ni gwapa kay ka grabe filter di. Nada mi nakita dere nga duha ka manag-uyab siguro na sila o ba nag-asawa na ni relationship experiment no so atong duolon. Tara. Love ka ganda ka tong barkada na to. Love ka nang biyaan niya iyang uyab sa. Gwapa man to niya Luoy sexy gani kayo. Limited. Luoy gani ko atong babay. Bugwa sa tintawahan na Ako lab. Bisan pag unsay ingon nila bisan pag tagaan ko house unlat basta i-compare nimo. Yun na may tabo oy. House unlat ra niya ikaw. Wa mo to kinabuhi ikaw na kinabuhi niya mas lab pa jud ka sa tanang butang sa kalibutan. Akong lab ni ma'am sirado kandado, way break, way cambio. ang kasweet sa akong palala. Uy, bantay ka love. Uy, wala maka karang butang ra na siya. Hi, ma'am. Ata ng mga vlogger dahil mi, ma'am. So, namin social experiment, ma'am. Okay ra, ma'am? Sir? Okay ra unsa day na? Si sir, ato ang kono no. Okay ra ka mapil sa mo ang vlog, sir? Wala ko'y choice. Putsa, i-focus eh. Oh, i-focus na lang. Ah, Kanang kwan, sir. Ingani ni siya, sir. Muhatag mi og kwarta, sir. Papilion ra ka namo kung uyab or kwarta. Gismail, sir. Uyab or 10K or uyab? Uy, yab. Bisan. Uy, yab. Sweet sa ilang relasyon. Siyempre. Sweet kay ilang relasyon. So, 15K, sir. Uyab o kwarta. Okay. Uy, yab. Kakilig sa ilang relationship. Uy, yab. Uyab, sir. Isang pila pa na kamilyon. Oh, di ba? Di dyan na ma. Grabe, Oo. ikang gwapas, bubay, oh. Sabi ko pa. Kwan, sir. 30K. Uyab Oh my o god. kwarta. Tike. Oh. Uy, yab. Hala, no? Gilumigas. Sige, sir. Kani, sir. Love, uy. 80K. Uyab o kwarta. Oh, 80K? simuti, sir. Bisan Pwede pa- ka magunit, sir. Bisan pagpila na ka milyon akong giingon lagi, ma'am. Uyab gyud. Thank you, love. Uyab Sige gyud. na, ma'am. Lakaw na mo, kay ako, masaya piliin, ma'am. Kinansa. 100K. Ay. Bisan pala kay milyon na, ma'am. Uyab gyud lagi bisan pag unsaon. Walay. Bisan pag mag-house unlock mo diha basta kay uyab akong. Last na lang yun ni namo, sir. Pinaka-last na lang yun. Dapat yun, sir. Imo diyang nahunaon og maayo, sir. Kaya nga no, mahal kayo, sir. iPhone Pro Max. 14 Pro Max. Plus, Latest na. kwarta. Latest ni sir, ha? Kwarta, 100K. Plus, iPhone Pro Max. 14. 14. Ayaw na pagkapangan. iPhone 14 Pro Max. Sir, tarong nga yun na yung decision, sir. Pero nga, kwarta sir, yun ang cellphone. 100K, sir. Kumpara sa Pwede uyab, ka mo kusara. hikap, sir. Ako lagi na yung piliin. Ya, what's up? Pwede pang kapalit ko siya anong uyab. Nagkaan ka ng kwarta, ha? Pila Ay, gani? sabad ang naman. Timan, sir, dapat ka nang imo dyan kung anong maayo, sir. Kay sayang, sir. Bag or ba? Latest ba yan, sir? iPhone 14 Pro Max. Love. Pwede ka mo gunit, sir. Thank you, love. I love you, love. Kanila ko ah. 14 Pro Max. 100. Sas na, gida ni gunit sa ato ang iPhone 14 Pro Max na o 100K thousand. So, unsa ikasulti ni mo, ma'am? Pila na 100,000? Oh. Ma'am, nagpaabot mo sa imong comment. Minsan na kay kalab kay kanang dako naman gud niya kinahanglan na nagwarta niya 14 iPhone pangandoy kay ninako gud ha sinsa na kay ka kanang Pagbuwag na! Natali mo! ha May pagbuwag na din ako! Nakuliwan ni Mala ka! Kanang siya magipili! ano mo ginakulab 10 years na pag-uban niyo! Magkanaay magipili! kay dako naman kay ko gasto murag 100K pod man ang gibawi ra ni kakaron kay dako kay kagkaon Ay, kung pakita mo sa magkita ta kay Pat, yun yun ka! Oh my god. lisura po na nandi tika pakito Labas na ni anak mama inyong relasyon.
Relax lang, ma'am. Medyo pa kita sa mga dagoy, kay na. Sura unsa man ako di pagkita na kung dagoy makita na. Di na piganahan ma. Wala, La, kalimutan na to pag-uban nga. Sweat! O, jugjugaan, nagjugjugaan ata, jugjugaan. Wala, ano na, di na kayo na. Exit na kay sakit bulog na kay ko. A few minutes later. Sakit man rin kaayong maguba atong relasyon. Pero may nalang magpangita, maadlaw o gabi. Pero may nalang pag maghandong nga mo balik ka sa ako, baby. Listen kayo dawaton nga, ikaw karoon na ka mubunog. Ako nagalit sa duyan nga, gusto ko kagahapon. Nagato sa kamingaw, kada adlaw mahubog. A few minutes later. Mang ko aning iPhone og kwarta ay. Uyab tak dapat. Gago. Unsaon naman yun ako ron? Ako ra ba kay to kung uyab. Kuyawan ko magpakita ato. Gamay-gamay lang tong lawas pero grabe ko sa gana to. Mga ibot ganito poste. Saon ko niya. Ayaw kong suri. Di sa tumusugot. Gago! Ay, gamit anong kwartahay o nawa na akong lablaba. Sana sus, kung taga-alagi kong tsansa. Ting binignit na rabapit. Ba tay kahungit-hungit ani binignit nagmeresanto. Oh. Oh, Jesus. Eh, nakatotolan. Ate ni Rola ay. Adto jud ko niya. Di jud mahimong di ko maadto niya. Kaya di ko maadto niya, di jud ko kaadto niya. Ita. Wrong decision. Lead to wrong result. Ako, hindi ko ma-English dahil. English. Yang sayop. As in wrong. As in mali. Ita. Kamayan eh, matamis. Kung kanos ating binignit nga ting hungit-hungit o binignit usapan nun tayo nagpuwag kapuya. Dong. Gae kong kaon long be. Kaon? Wa ba ko makaon dari tay? Daghan kay kwarta. Ano imalan ni tayo okay? Ipayat tayo makaon tay. Oh, makaon na tanan, ipalit na rin to, imuha na tanan. Oh, Ginagane? kapile. Mana? Ko yung cellphone. Sirti anak ko ani eh. Gini. Kapoy na ko tay. Ang gipoy man ka. Because I'm tired. Tired. Hmm. Ligid. Hmm. Tired ligid.
Oh, ligid ng tired. Ah, Sakto bitaw. tired ligid. Team guys, pilahing graduate in tanay. Tired ligid man, tired. Oh, lagi. Tired. Go lagi tayo. Ay, supon sakit ako ulo tay. Tired lagi ng ligid. Ay. Nya. Din aja do sabi mong nona, kuha na juding kwarta. Gusto ka mausap ako na? Kung ako nagbalik. Nakaw na ko. Suta abtik lagi kay ka kanang ngayo man intang kag kwarta pero may gani nakaatol ka nako nga wala ko ganay kwarta og cellphone. Kakailan ako. Gini ko, Gini. Gini Gini. Gini silingan na mo babae man Gini. Gino ka. Gini. Oh lagpot laway nimo Gino ka. Gini kanang katong nga muwis ka muwis. Oh. Tarong ba? Lagi. Choroy. 100%. Ulingita po nimong pagka-giniha ka Kanang muwis ko. Oh. Chor ha? Lagi. Ano kay ngipon lagi karaan ka nga Gini. Tang ngipon ka daw, wis tang mangipon. Okay ra, di man ko ang ngipon. Nako wish. Wish nako nga kanang magbalik mi sa kong uyab. Magbalik mi sa kong uyab. Oh. Wis diha. Ug nay matagli ang ngipon, imo na ha. Ako ang ngipon. Hulog. Sige. Mo. Wish mo to akong wish. Ihatag ako uyab. Buka ko mata o piyong ko daan. Yung. Sige. Yes. Buka na ko. Ano na ako diri? Uy, love! Buo gida nga Gino to. Gino? Gini. Mal ka, di ba ginan di ka di ko mapakita nimo? Natagap yung bangkil sa Gini. Ayo, kita ako sa imunaw kay bakong buglagot na. Mapatay di ka ha. Ayo, sorry na kay labi pili narong pili jud ko atulas bitaw. Wala na ko kwarta kung gihatag atong Gino. Wala lagi nimong kwarta. Pero i-post man to sa Facebook. Ako'y mauwawan. Kaya mong gipili ang kwarta og Dili iPhone. mo comment ako dito nga wala na ko gidawat. Kay nang ka to magsulti na. Wala. Basta makitaan di ka unsaon di ka. Gani ko kinumdum. Awa ka kay hinumdum. Oh sige pahinumduman di ka ha. Sa my ila ko God. i-surprise nimo. Dool na Diba? dayon nga dire. Doon Mo tayo. day naabot ka dayon. Oo. Kinapog ko gidal, perminti na ko dalhon mo. Walang gunitan, pagitaon ako, bas makita na ko. Diyan ka ha? Balik ka. Asam tungipon sa Gini. Wa man. Hoy! Pero uy! Usa mo na? Isa mo ni? Ay, Yugo sa kabaw. At yun di ka ko. Dili ay lab, lab. At yun di ka. Sorry na ba? Sorry na. Hindi na ba?